Hello guys, maadong adlaw natong tanan sa karong adlaw guys, adlawng Lunes, sumana ko naghatod ni Lexie sa eskwelahan. Jada siya si dia. Hay ka nga si. Padong mi adtos nay among gikuha ag bayabas guys katong kamistiri. Kay naa may itoy iha kanang nay ihatag kuno ba ag isa to anang along Gabriel. Diyan nga mas nanay nga lami kuno og kanang nay balhibo kay tag-as, tara all tag-as og balhibo. Sa atong arhion guys. Kay ganahan kog itoy. Pero aganang nasalin, baji kuno ni. Agatong tong alang kabre laki. Aganahan ni nanay kay laki man. Kay og baji kuno magsigig panganak. Sabi nagkaawagan. Saraol. Kita-kita arta guys. Kaya nagdali po ko kay mag-arrange kus mga buwak. Maguna kus mga buwakan. Tagtanaw og cute. Bagajud ning ituya ni. Kay og di ko ganahan at kuya ajoy na ihatag. Dara guys. Di ko ganahan. Di man tag-as balhibo. Scarlett ang ipangalan ko dito. Yes eh. Ate isa. Gusto mo yung puti na tuta? Meron ba? Oh, meron mo. Saan? Scarlett. Wala dito. Scarlett! At bigay ko to sa papa mo eh. Ayaw ko to. Pangit naman. Bitaw, joke. Roy raman eh. Gusto ko itong naitag-as o balhibo. Dara guys, mao nagbuwak sa wa pa na masugdi. So kaha ni karong i-arrange kay arong malami pud ni kay nagkasalinggubot na. Luoy tan-awon og buwak, kaha ni i-arrange siya guys. Dara guys, nang nabalhin na tong na isa. Ada bau. Ada bau day, ada bau. Ay, tagay pa nga. Narawilan sa diyan, nabaw. Wala. Kita mo saja tayo tapi at mami nagkapariyo lagnan Aray! Bugat ng kuya. Dugay na po yung magpapalingay. Aray! Aray! Yung pasaghuwas. Dito yung kape mo dun. Uno, dos. Ang dalhin. Nagabo dito yan. Mukha ang pangkimay. Hindi mo siya baka. Sinilas ka. Where is the... Hala, nakawa ko sa martilyo. Tamis at kape ng biyaki. Diyan tukalan ng lagay. Palpak. Nagbablog ka? Kaya isa po? Yes. Anong vlog?
Tagilid ba yan, be? Ha? Tagilid. Pagilid? Ano mo yung tagilid? Baliktad. Hirap na lang ito. Ngayon ko ng pako. Ito pala. Bakit? Dali. Etik ng tita. Sa camera. Good. Diba? Marunong ako. Kala mo ah. Kala mo yan siya. Takot lang ako sa uod. Mga ano naman kung mga ano na ito pa ako. Bumabalik? Yatay mong gibidyohan, nag-vlog ang gibidyohan, yatay ka nag-vlog, Alam ko yatay. magaling ka. Bakit tumambil? Chamba lang yun eh. Chamba. Uy, nakit. Nanti kasi. Ay! Ay! Tingnan mo! Sabi ko nga eh. Good. Diba? Hindi pa tapos? Ilagay ko na yung bulaklak. Ganyan. Dapat kailangan prepare sila ng forma. Eh. Hala Bagong ano ko to eh. Tanim mo? Bagong tanim. Pati. Mami. Baka hindi mo napansin, higad na sa kamay mo. Ano mo? Wala. Kamay mo. Tapos na hindi. Dito. Tanggal to. Nagawa ka pa? Yung isa. Malalaki? Maliit lang yun. Yung ito, malaki to, di ba? Hindi yan kasali dito. Masisira to eh. Dapat malaki din yung kahoy para kaya. Opo. Opo. Ilagay mo na lang yung lamesa dyan. Lamesa ba? Sira ka talaga. Sugat ako be. Ha? Sugat. Yatay sa nusaslik sa mo tughot na tayo sa. Saba day. Samad ko day. Nadisgrasya ang kamot day. Saba. Yan na! Tagapatay ko sa bulate. Tagapatay ako ng bulate at isa. Isa. Inita ko yung ulo. Masakit? Ano nasugat itak? Ako. Wati, bilis mo makuha eh. No? Bilis sabi makuha. Dapat makuha. Itakin ko to nga bulate na to. Tanggal lang ang ulo. Gumagalaw ko to eh. Ano talaga mo itak? Uy! Hindi ko kakamay. Pinamay ko lang. Dito. Dumudul po.
Kinabulate oh. Dampot ko lang. Uy, huwag mo ano kaya yan yan. Tapos ayan yan. Hindi, tapong. Gitak lang ako. Bigla sumulpot tong bulate na to ah. Hagit ka ka rin sa akin. Magbatasan din. Natakot tuloy ako. Nagatang ka? Nagitak pa ako. Nagitak pa akong bulate ah. Ah, skitas ko. Uy. Nagkuha ka la. Kuha nila. Kuha kaya la. Nggak ke arba. Oh, hinog na jadi ay. Ito ka, ano? Kakain ka ba nito, Yase? Oh, mukha man. Mukha ba? Bisaya. Kan every liso Ay, naman. hinog na jadi ay. Bukan ang liso. Ikaw ka niya? Wow. Mukha ka ba? Alis, may ita. Itak? Sabi na, kahit hindi kilabog ang liso. Huwag mo itapon yung buto, ha? Sipsipin mo lang, tapos huwag mo lulukin, tapos, ano, Ano? ilapag Kasi mo. malambot na yung buto. Ilapag mo. Usog ka kasi pakita natin sa kanila. Oo. Ganyan pala yung laman niya. Maghugas ka ng kamay mo. Ay! Nadisgrasya, guban. Nahuman na, nalami na noon na hinlog ilahom. Ano Yasi, maganda na ba? Hindi pa yun tapos eh. Kung may tinayo ka pang, ay, Hindi pa yun tapos. may tinayo Aray ka ko. pang ilaw. Kung ilaw, Pasko ba? Pasko, Pasko, Uy. Pasko. Huwag ka malikot mga ano ko. Nasugat yung kamay ko eh. Ang wag, masakit. Ang ganda na. Oh. Kapana nahaman guys kay magkuan pa ko dari speakers. Pahuman og gunahan pag inanahon na. Sa katong naiwa na makuwag ka ang nara nagbutang sa juta. Mado naman ni kay sa pagsigaretag laag na nice na ganahan ko tan-aw.